back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ingon ini ang nahitabo. Lat! Lat! Lalat! May lalat! Abri ang puntahan! Si Bugart ni! Oh, si Bogart? Abri! Dahil na ang puntahan! Lat! Uy, si Bogart! Yay! Lat! Ala no, gikilig bang ko, uy. Sige na, Lat! Abri! Hinalat! Dili ko, Bogart! Ha? Nga naman, Lat! Di na ko nimo! Adto na ipon si mong babae, ni Janina! Wa na siya, Lat! Nagbuwag na milat! Ala no, nagbuwag na sila. Lat! Tinuod ba ang imong gisulti, Bogart? O, lagi, Lat! Buwag na milat! Sure ka? Sureness, Lat! Oh, Lat! Tinuod ang imong gisulti, Bogart? Tinuod yun! Oh, tinuod lagi, no? Hala, no? Di mo to, ay, more pa, cross my heart pag yun, Lat, oh. Ala no? Hala, no? Karon ba? Nga nasayo na kalat. Unsa man, ha? Di ba lang kunin mo pa dayon? Nung diri rata mag-istorya, Tayo Lat? sa ingano mo dayon man ka. Uyab, good na good, Lat! Uyab sa imong mata? Oh, Karon na lang, abi kawa naman mo si Janina. Lat, pasaylo ako, Lat. Karon pa ko makaamgo sa kamatuuran, Lat. Kamatuuran niya unsa. Kamatuuran, nga kikitagyo di ay ang parison sa usag-usa. Kita nagtinuuray nga nagminahalay. Maong, lalat. Lat, paikap ako sa imong suwang. Hikap-hikap man gud nimo akong suwang gud. Gimingaw man ko ini, gimingaw ko ni mo, Lat. Bogart, Uyab na ta, ha? ha? Uyab na sabda. Panguyabi kog balik. Bangas ka. Unsa? Gusto kong mamisita ka na ko ugma. Hmm? Kay mangandam ko ugma alang sa imo pagpamisita. Hala, no? Karon na lang, good? Ugma na lagi na ni hapon pa ko. Uy, gutom man ko. Bangag sa ilong nimo, Bogart. Salamat kasi imong pagpakaon na kulat, ha. Gutom kay ko. Hala sige, habahab diha. Mura ka bayag wa magkakaon ko sa kabuwan taon, uy. Lami magudlat. Lami? Lami? Lami di ay? Gigotom na ka, uy. Lami magud. Nahuman ka na og kaon, ma'am? Oh, may bisita man di ay ka? Patun na sa ko. Oh. Uy, ni aman lagi guwapa din sa inyo, Lat. Paghilom diha, Bogart, ha? Ha? Ngal-ngal ka lang. Di ba siya kaon? Lagi. Hoy, hoy, balik lang una dito sa kwarto, takla. Tawagon talaga niya, kakon mo man nagkaon ng buayang dako. Oh, ma'am. Ang soto. Ako buwayok. Buhay ako. Angang, tabian man kay ka. Bisag puno ang imong bakba. Kinsa mo to siya, ha? Hoy, hoy, wak ka na ilabot kung kinsa siya, ha? Kaon lang diha, habab. Namoy good. Busugan ako, ha. Ay, sab kaayo di ka mabusog. Bukod na lang ko'y nabilin sa nilat ang gusok sa baboy. Lami, manggod. Lakaw na, uy. Ugma na lang balik. Sige. Uy, mangalit pang kagahok, uy. Ay! Gisag pa ang kukunin mo. Imo man ko gipakalitan. Waday, lami. Lami man, pero ayun na to buhata kung may pagtugot na ko. Nga naman. Abi pa lang, isi girl ko. Hala, no. Tutawa man ka. Sige, ay, ari na koy. Bye. Bogart, Galo. ugma ha. Galo man pa. Pamisitahi lagi kog balik. Di kay mamisita lang. Haranahan tagyo ka. Sige, ganahan ko, ana, Bogart. Sige, bye, Lat. Hala no, may balik si Bogart na ako. O nakarealize na siya nga, kami gyud ang ayan sa usag-usa. Lalat Bogart. Lalat Bogart. Bagay gid kaayo. Congratulations! Dame tu cosita. Musakay na ko sa kong motor, kay nabusog na ko.
Ang yawi. Yara? Uy, sorry. Busugin na ako. Busugin ako. Solbad ang krisis sa Bugart. Oy! Ang ungba, ug niya ang ungba. Aha. Unsay ungga ha? Ungba. Unsay ungga? Unggoy ug baboy. Mo apil ba ka comical sketch sa tendong? Unsa man ang comical sketch? Joker ba na ka? Unsa Joker? Tarong mo ha? Bida ni mo no? Hey, diin mamugi ka na? Uy, nagkadusingot man mo. Oh, dito Di mo mo gikas- kalasangan. O nga naman. Unggoy ba ni baboy? Angay lang. Listen magod og gikan mo sa dagat nga wa may unggoy ug baboy sa dagat. Unsa? Suko ka? Singgit-singgit na ka, ha? Ngano? Angal ka? Ha? Di magud migo. Tarong ha? Singgit-singgitan ko na. Thank you. Buwan. Oh, Ayaw pa sa kitis lalat ako ha. Kaya mag-trukis ko tang kanahana ka. Unsa? Huwag hilakay ha. So, hilakay? Mga matay! Tangan ko nagbuwak ng ilong ni mo buang ka. Tagagbuwak. Ngano butangan ko ni buwak? Kay butang buwak na ko. Sa buwak sa ilahang Parito Peripolyo sa Kanugi Flower Shop. Des Freedom Park Carbon, ha? Ano man? Dakuwag bayad ni man ha. Tarong ka. Ano man? Hoy! Ha? O sa man? Tubaganin ko! Kung sa may mo gipangutanan ako. Ingna ngayon pa sakiti akong lalat? Unsay Ay, pasakiti? magtrukis kita? Ha? Ha! Kung ano may katawa lang ka? Katawa pa ko dako. Di na ako pasakitan sa lalat. Hinoon, ako siyang palamian. Sa! Butang ikatuwan! Alang sa imong kasayuran, Itap. Bukyo, ugma sa gabi, mamisita kog balik ni lalat. Mangharana ko niya. Kaya bag ni mo ka na. Oy! Oh! Ang sa'yo ka tawon, be. Be, ang sa'yo ka tawon. Aw, Ato? paborito sa akong idol nga si Kuan Tripon Morales. I'll never go. Be, testingan ko na to, be. Ugma na. Sige, Dele ko ugma. karon. Ugma na. Mangharana ugma sa gabi sa humot kong lalat. Kay mangharana sa kong lalat. Ugma sa gabi! Uy, mga rana sa ka. Oh, At bangan ko nimo. okay ka naman, hadlo ka? Ingon ko, nahadlo ko. Ha! Ako mahadlok? No way! O sige. Magdungan ta ugma sa pag-aralan ni Lalat. May the best man win! Ha? Okay, deal. Deal! Bati, General! Winner takes all ugma, ha? Okay. Kung kinsay padayunon, mauna ang manag-iya ni Lalat. Ug ang mapilde, di na magpakita ni hangtod sa kantoran. Yamatra, okay! Kung bati ko, ana, deal! And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!